Yes, maayong buntag mga kasama ang Team RMN. Ilawom sa RMN Foundation sa atong One Radio campaign. Nagpadayon kita sa pag-apod-apod sa ato ang mga solar radio transistor sa atong mga beneficiary. Karon mailailan na ito mga kasama ang laing beneficiaryo nga makadawat sa ato ang solar radio transistor. Unsay pangalan po? Ako si Eugenia Pablo. Ngano nagginahanglan man kag radyo po? Ko nga magkapaminaw ko sa inyo mga maayong nga balita o makadungog ko sa mga nindot nga drama. Unsa may imuhang kwan trabaho karon ma'am? Extra maglaba. Oo, maglaba. Wala. Ginawat mi nga daghang paggrasya maabot sa mga karong tuiga ma'am. Araman dawata ang regalo gikan sa DXCC Araman Davao sa atong Araman Foundation atong solar radio transistor. Ako maggusto na po ko magpatingog kada adlaw sa balay para doon na po madungan nga maayong nga balita. Oo, di na ka mabitin sa mga balita sa mga katikaran sa palibot. Oo, dili na jud kabalo na ko. Oo, umurag mo palayo magid si ma'am. Ano ko kan distancing ba yan? correct kayo, Nanigal nang anan jud ko ma'am. Nahiguro na ka. Nagduro ko kay mo bin atong balita sa DXCC. Sige ma'am. Okay, daghang salamat no. Ug congratulations ma'am. Mo to mga kasama nga to ang beneficiary karong adlaw sa atong solar radio transistor sa atong One Radio campaign mga kasama. Kini si Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.